Sa akong pinalanggang mga Subuanon, ani ako para magpahinumdom nga ang usa kadakong responsibilidad ang pagpabakuna. Padayon ang hulga sa sakit nga measles o rubella sa atong komunidad. Tungod kay aduna gihapon mga bata nga nagpabiling wala na bakunahan. Kinahanglan protektahan nato ang mga bata batok sa maong mga sakit. Pinaagi sa pagpabakuna. Kini makatabang sa paglikay sa pagkasakit ug pagka-ospital ug kamatayon. Ang mga bakuna batok sa measles o rubella kay luwas ug epektibo. Dali kini makuha sa mga permanente ug temporaryong vaccination sites nga gipahimutang sa atong tagsa-tagsa ka LGU. Kanunay nga andam ang atong mga health workers sa pag-atiman kung adunay masinati nga mga posibleng reaksyon sa bakuna. Dalha ang inyong mga anak nga nagapangidaron og 6 to 59 months sa inyong fixed or temporary vaccination sites aron mapabakunahan batok measles o rubella. Kauban ang Department of Health Central Visayas Center for Health Development. Nagkahiusami sa pagsulti ang bakuna o proteksyon ni baby atong responsibilidad. Kay ang batang bakunado, siguradong protektado.